ni Mayor Alice Guo ipatawag. Aron pasabot gyud siya, tinuod ba resulti siyang anak nga iyang gipaangkan ra ang iyang katabang, niya iyang gipabiya, iyang gipalayas human sa pagpanganak, nganong nanganak pa man silang laing duha. Kung anong doon na may record nga nagpakasal sila atong 1982, unsa man gitinuod. Nya nganong wa man siya birth certificate. Presumably kay Chinese national siya. Nganong Filipino citizen man ang iyang nationality sa birth certificate ni Mayor Alice Guo sa iyang late birth registration when she was 17 years old. So, mapuslanon kaayo. Ug tinuod ba nga siya ay naghatag og kwarta ni Mayor Alice Guo ni kalitlang burot ning iyang katigayunan. Gikan sa pagpamuhi og baboy, 11 na ka mga kompanya. Doon na siya mga pabrika. Doon na pa siya pogo. Tingnan mo na ka ng iyang yuta sa Bamban na 7.9 hectares. Doon ay 36 buildings. Ang barabana sa staff ni Senador Sherwin Gatchalian, ang balor sa mga building lang, pagtukod ana, 6 billion pesos. Pihan. Kadako sa development ana. Kadako sa kwarta ana. O sa may kalambigitan siyang pagkamayor, pag-facilitate sa pagsud ang mga negosyoha diha sa Bamban. Apil na ang illegal na pogo operations. Kaya gikanselar ang prangkisa ini maong pogo. Pero nagpadayon ang operasyon. Meaning, gihatagan og business permit, gihatagan og mayor's permit. Nga si Alice Guo na ang mayor. Kaya nilingkod naman siya atong 2022. So, seryoso kay na pagduda nga dili siya Filipino citizen pero mas promising kining anggulo sa pugo. Na mo ni ikataktak niya sa pwesto. Ug kinaot mabalhog siya sa prisuhan. Kung mapamatud-an nga siya nagpasud, siya nagfacilitate, siya enabler o siya cuddler, siya tigdupa. Ini mga nahilambigit sa illegal nga pogo operations diya sa Bamban. Ug angay lang maalarma ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK nga usa sa mga naniid ang sitwasyon diya sa Bamban. Kay sa unang ronda nga ilang episodyan atong Pebrero 2023, angan sa pogo Hong Sheng pa. Nakaikyas ang main partner kining kasosyo gyud sa negosyo ni Mayor Alice Guo. Ngano nakaikyas siya, ang Criminal Investigation and Detection Group man mo ni-operate adto kay dunay mga tunnels. Sud anang iyang yutas Bamban, ilawom ana nay mga tunnels. Nakabasa tayo sila sa taktika sa Hamas dito sa Gaza. Gibutangan sa nila mga tunnels. Uway, nagana na si IDG. Dito lusot sa mga tunnels. Sa ato pa,